Season, all the girls are leaving. Get a big boy, I need a big boy, I want a big boy. Excited na kayo kong bis. Maligo, bis. Sa gani. Oh, Hindi. wait lang, excited ka pero wala ka mag-swimsuit. Eh, bis. Nabili na akong swimsuit. Ay! Nabilin jud akong swimsuit, bis. Nakadakag hapin niya. Swimsuit lagi karon, bis. Oh, natural ikaw nakadakag hapin niya. Nahibilin imong swimsuit na unsa man ni siya oy. Ako, bis, uy, nakalimot ko. Kalimot ko. Kalimot ka? Nagdalagi kag. Ay, siyempre kay magpa-lotion ko nimo ha. Ito ni nga, lo. Lotion ay. Ah, lotion din. Oh, favorite Bukas ba na na ako, ako eh. siya? Lotion na, bes. Oo. Papahid ko nimo yan ha. Oh, apil sa kuha ni bes. Ah, oh, natural. Ay, Kita, kita duha apil jud ka ani. Hindi Unsa ko ni siya, ko. bes. Unsa ha? Bes, Sige. ayaw ka suko, bes. Ha? Unsa unsa man? Ayaw ka suko, bes, ha? Unsa ayaw ka sukuin nayabo magka di man jud ko masuko eh, kay beste ra ba ta? Dili ba, bes? Ayaw ka suko, bes, ha? Ay di man ko masuko nimo ano di ay. Wala lagi kay tutoy, bes. Ay Panginoon, dugay naman ko ngay tutoy. Ayaw, di ba? Bes, tutoy, bes. Pero na, di masadang, di masad, tanawang tutoy. Tutoy ana man. Asa, pero bes, ay, excited na kayo kumaligo, bes. Excited. Balik ka tayong swimsuit niya dito eh. Oh, lagi, balik ko Oh, na. totoo na lang. Totoo na lang kay. Maligo sa ako ha. Maligo sa Nya, ako na na. Ako, ako, ako lang ibili ni mo, bes, kay kwaon sa akong swimsuit, ah. Oh, ko. Pero Wait lang, magdungan na- dungan lang ta dito. Tara. Sige. Ay, Di sa hobis na ko kay dagat bis tin mo pa jud kaayo. Bis pato ka gatong bis ani ko tadi. ay, ay, dungan ta. Ah, dito lang guys. Iwa na trego na. Sabi, sabi. Luminot. Gago. Tara bis, nindot kayo ni Sharon bes, nindot kay kaligo bis. Nindot ka na bes. Ay, Nindot man bes, tara bis naman. Nindot man bes. ay, wait lang. Tugnaw man, tugnaw. Tugnaw nga. Tugnaw ba? Nindot kay, nindot kayo oh. Tugnaw kayo, kataon ng taki. Manghinda sa tabire. Ha? Sige, umangan ta mga di. Tagtaon ko sa kaon nindot yung dagat. Maligo ay kataon. Bugnaw kay good, tugnaw kayo. Gago! Isa gas. Okay. Wala, ninduta dire kay may pa dire kay hangin kayo dito sa mga init pating inita bes. Ito bis ay. Nindot na kayong tandagat ron bis kay. Maglaway ni Jesse. Nag-swimsuit unta ka og Ah, bahala. Bahala na mag-swim mag-swimsuit na oy. Lamig lamig kay ka sa oh, wala totoy pero okay ra Bis. extra. Tataod pa man tayo mga ligo no. Oh, tagtaod pa nga naman. Kuha sa na akong swimsuit bis oy. Ay, showering. Sorry, good. Sige na ko. Kaya nga naman, namin na kayo nung i-swimsuit bis ba kay? Nagano kayo mga baby boys oh. Dagang tiid. Ang swimsuit sa kubis. Okay, mag-picture picture na ba taron? Sige bes, bye. Sa, alis sa kabis. Oy. Sige, sige, ako nagmahal ka na. Sige bes. Pagdali ha. Yes, ay, yes. So, bye-bye. Uy, Bes! Bes! Anong kwan this bro? Isa man dali ako kakabalik go. Seconds naman matubong ako ka to. Kabuok. Bro, wa akong kuan, Bes. Wa ni suit. Nani na wa may ni swimsuit. Ikit-kit guro to sa ilaga, Bes. Kay, tungod sa kabang lalat ba? Ay, wa sa deke lang pala pa sa ay. Ilang gig pala pag mga inana, Bes. Uy! Kikiton bagay na kikiton sa ilaga kay okay na balaban. Sige na, Bes. Uy, maligo na nito. Ayaw, at tatol sa kamaliko lagi ma. Tug sa tag sa Ah, sige, sige, Bes. A few minutes later. Okay. Sugito sa kuntiyan, uy. Kapalibang ko, wala na yung Bes. Uy, grabe kin siya katulog. Sige, sa kuntiyan. Kaya sa kuntiyan, Bes, uy. Sige na, Basta agad, tre. Sulong-sulor kay nako, tre ba? Sa may kanila, abi man siguro kung dito, guro. Dito. Kay chicks, oh. Naging sara pag yun. The season, all the girls are leaving. Get a big boy, I want a big boy, I want a big boy. Kutulog. Basi, basi katapan pa tadi ka. Ipaw yan na. Bes, bes. Wala ko na akong likod, bes. Bes, balik ko, bes. Wala sa likod, bes ba? Balik ko, bes. Naning ubos, bes, ha? Bes! Bes! Ano, gusto na akong likod, bes ba? Dali, bes. Pagbalik, bes ba? Gusto na akong likod, bes. Dali, bes. Pagwalag motion nila, bes. Palihog ko, bes, ha? Wow! Dali, dali, bes! Bes, mo na magkag-amang, bes. Nga na, di ka, bes. Adili na na naka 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 nakaikal ko kabi igos. Ah, nakaikal, di ka? Ah, bes, wait lang. Balo na ginay mong kuwan lagi, mong kamot. Ay, sa ka, bes. Dili lang pros ko gikan. Ah, oh, di ay. Ya, bes. Oh, diba? Makaya ni mo pa dun sa lubot? Makaya, makaya. Makaya katulog na dira tulog na. Bes, wait lang. Kanang muna, magkanang dagog kuwan mong kamot. Ay, kana. Dagog mga bangag-bangag. Sama, owner to nimo kinaanak kay bang kay mo. Ah, ah, mabagat. Ah. Bes, Unsa ato mo? sila ni, bes, sila. Ah, pilon, ah, pilon, ah, pilon. Ayun na lang sige tapi katulog na lang dira. Magaling kang kupal ka. Bes, narinig siya mong pinupiso, eh. Adili, nasudipan ko kay PFS. Nasudipan, kapag wala, ano, ano, ano ba? Ay, kabalaw na ako gikan kanay um-um sa. Ah, wa na. Pero balik sige, kabaka. Sakto ka na yung ginawa. Magduto to bes ba? Bago pagkita ng kuya, kaya nga na pa dyan yung tingog. Ah, wala. Oh, no. Tapuan ako na. Nasudipan ko balik. Nasudipan ko balik kabiki. Nasudipan. Hindi nga na ko dito. Sige, ayun lang sige tabi. Katulog na niya. Kaya ako rin bahala nimo. Ayaw, di ma. Basta ako, bes, bes. Eh, mukha rin gani gamay, bes, kaning bes. Apila na ha. Ang sakit. Dira, dira na sa ubos. Dili sa ubos. Ah, wait lang, bes. Murag, padung, masad ako, o mga bisoy. Wala pa. Wala pa kayo kupahan. Ah, wala pa, eh. Mura mag-makeup ka pa dun sa ako, ah, bes. Wala pa kayo kuhikap. Ah, Ah, di, di, bes. wala pa kayo kumuhikap. Ako lang nasyonan ha. Ah. Ah, wait lang, bes. Ano sa... Sige, Nasa katula, bes. Ay, wait lang, wait lang. katulog ako katulog. Katula, bes. Wait lang, katula, bes. Ay. Di katula, jud, bes. Sila mo.